So what's up vlog? Welcome to my guys mga kapobring ukoy sa kabo. Maing buntag diha, Sunday morning. Alas 8 na. Dugay ko ka gikan prepare sa dayon sa mga kuan. Ako mga bata in town nagkuan. Sa tawag na. Nagbinugoy. Wa gani inahan diri bata ri ako lang itulog. Ang inahan na dito sa magwang nagpakaon. Dili mo kaon diri ganahan ganang suro-suro ito sila nataran. Amo ra butang electric pang gamay das babaw. Kay para di siya igangon. Ya, bugoy to dito nagpakaon sa ko kaon sa sawa nya. Lak ngita ko kwarta rong ano, buntaga Domingo. Madto ko ilang kuan, body tung kauban sa una. Kauban sa una. Kauban ako sa trabaho dito basig na siya mga maayong ipa trabaho ba niya kakwarta-kwarta tagamay kay pait kining kuan atay sapi. So kita-kita ta mga kapobring ukoy sa kabo dito sa kuang paingnan ron kung asa nako masumpay na ako ang vlog. Dugay pa kay kuan pa ta. Ito gani. Mag-cutting mo man ya magkuan basag kog kuan.
Mag-anggol mo kong gulbar. Yung isa ni mo ba gani ang gapon? Na square tube gapon. Ang punuan, Ang puno ka. ang babaw, pwede ragkuan. Ang gulbar lang yun. Para naman. Manaraman na. Para naman sa ano ni. Ha? Para naman ka ano. Ang gulbar. Say butang nimo babaw deh. Ano na mga Bangko. kabel o kabel. Adong! Ah, yan ako. Adong! Latay! Ako lang yung tiwason kay para Dili gamay, Human, dali asa lang naman kay to? nakatira nakaulay. duha ka anggol bar 20 unya. Lato 280. Hapit ko. Right here. Ano to gawas? Hapit ko kalimot suko da. Ay, Balay. ana. Ani. Na, diam. Oh ya ya mau guna itu ah. No.
Yara, hapit na mo man. Hayangon hayangon. Oh, yang nga laban. Diba? Hanggang to. Yeah. Nakay di city to ba nino? Mississippi? Ang tanan reo. Yo, niya lang. Pura ning daplin eh. Hmm? Anaan tani unggul barlain no kay para mag Ano ba? para ma di siya maana ba? Ano dapat? Anaan ba anaan? Dire? Oh, pilit ba? Pwede ra ko sa ka naong mura pa. Sige. Mura ni mo? Okay na ba na? Gaan naman kayo kuan na ga. Oh, kanino ba? Kanino nga? Kasi tukura na na Uwin. Anaan rin ba? Ay, ikaw, pwede lang. Pagka di siya mo liwag, pwede lang. Ah, di naman liwag kay taking ni. Pero tanan rin. Oh. Ah, tigas. Nadi nanguma di as babaw. Prino? Ha? Nay nanguma. Oh, na. Kita og ganiha hangad ba na may mais? Na.
Daog na. Daog. Oh, kita mga guys. Oh. Ano na yung ipang trabaho guys. Yo, what's up guys? May gabi nana ko semua guys. So, grabe ka po yung trabaho guys. So, hinya. Naabtan po tagtalisik dan. So, kita mo sa kuang trabaho guys. Grabe yung kapuya guys. So, ingana mo ito. Kapoy-kapoy ni. Ang akong naong guys. Tanawa guys. Mga sunog na guys. Oh. Sinaw na kayo guys. Oh. Oh, puwa na kayo. Ay, ita guys. Ay, murag suntok manipakyaw. Oh. Murag inasal ba ka nang nagtutumatika. So, nakatas na guys. Kay ako ang bata mo tanaw na nagbambam dire sa cellphone niya. Kamulay bahala sa kuang vlog diha. Og salamat sa pagtanaw guys. Kay namuwa na akong naong guys. Oh. So, bye bye. Og mayang gabi. God bless. Amping.